kita mga hoy guys. Ikan kita baligyan. Dito diri guys. Ini guys pakai TV guys. Ba? Mga original dito. Katatoy sa mga pan guys, mga trabante dito sa pan guys, sa import guys. May video okay guys. Kanta tarong guys. Tiga kanta. Mga TV nyo guys, dagpo kayo mga TV nyo guys. M4 guys, ano guys. Ayun, dagpo kayo guys. Pa yung TV guys. Ayun guys. Kung ang pan na guys, mga trabante nyo sa kwan guys. Cut out kayo guys, tanan, natrabaho nyo guys. Thank you for watching guys.